morning guys. Buntag pag ni sa guys, di ana mis kabunturan karon kay saan ta nakasinawot na pud mi nga mulili na pud sa pagdari kan hagaman katong camping mer lami am gud ag mga fog dari inig mo kalit bito jag kalit ra jag kabaga bay nga na. So man amang giat na dari. Di ba? Di mo gud basta-basta fog dari kay makalingaw dus mataba, makahupais mga problema. Lami apa jag view. Di, lagi gajag ka mawanis view dari. Grabe maka-proud ka adyo nga. Kining view ha, dari ranis Alicia. Di raman iglahi sa mga view nga makita nato sa TV, sa mga laing lugar diha, laing nasod. Grabe, lami apag Alicia mo apas pod. Lami na ning mga mountains, winner jud ka adyo. 5:35 in the morning, medyo nag-uok ko karong adlaw guys kay ugma ihaw na Minggoy. Okay choice kay di ihawon si Minggoy, magsigig layas, magkaginansya ron ag mga kasilinganan kay bugoy ra pa ni abang silingan kay mig nakakita kas baboy nakabuhi may ra pag waman pero dagi lenggo ana dagli ug mo na na lamang ihawos Minggoy oy kay buan na magud si Jar gahi anag uran dako ana ni ka adyo ja ugdatura sa sige pud magsige lang jag plano ikyas plano dili pag ikyas sa sang adlaw ja sige sila gukod nga na stress nas nanay nakahatag na nung nanay problema manang ihaw na laman ug mapuhon pizza nuibi kay pizza J's birthday mang mother anja matuning decide na lam jud og ihawog pizza nuibi ja agkatunga ibaligja kay harampong daghana ug katong tanan ikuan di ba ja pwede magparty-party ja hadlok og na mga tawo mga nasbay kay nas na nagtatay di vaccinated ja mga tiguwang na pud ba manang na madyo pag kuan na raman agkatunga ibalik ja agkatunga mo ay mga asawhan puhon sa December 10 birthday nanay ikasi 33 anyos nang nanay kalois Ginoo nga bas kagyapos nanay bisag sa isang pangidaron salamat sa Ginoo na forever grateful sa mga blessings anja medyo nag-uulagi ko kay murag maluoy po Minggoy badi guro kumutan-aw ra na kay luoy pud dah luoy lagi pero unsa ang taman nga maong papil na daras kalibutan abuhion sila para apat jen han si makalibog abuhion para apat jen mo ilang gigampanan nga rule danis kalibutan nga abuhion sa apat jen na pud usay makalibog no anong gibuhi pa man kung apat jen ra basta ako guys bisag baho na ring baboy di ko mabuhing disview ara magajang lami adjust panan-aw ba murabag wow pero maka penget lagi pud sa kinig hangin lagi pud bahong baboy bahong tai ba labad nas sayang ka adyo ag kabyo bisag sa karsada maabot na ganig taig baboy lamay ka tan-awon ag mga baka kabaw freedom ka sila silang kinabuhi usahay makahunahon na kung sana nakabaw na lang ko kay di na hunahunag panapi ngibkib raman na nas kasagbutan usa pud sa ganahan dare man magsigog balik-balik kay garabing kadaghang langgam mura bitaw og mga langgam ug di mahaglak og nay tawo aday banday ban pa ka daghan kadjong langgam pero wa ko kay lag insayangan ni langgam mamatod pag undoy it kuno ni mura bag og magsigag tan-aw nila makahunahon akas kagahapon nga wa kay problema unja katong gimuhang major problem kana arang malatusan kas imong nanay pero karon wa na patig imong naong imo na pang giproblema. Today guys, maadto ko sa tindahan kay mo palit og bugas kay wa na buntas na kay mga tao diri sa mo wa gay na bugas. Di jud magsilbi patay jud. Murag ag bugas jud may murag sumpay sa ginhawa. Ang mga Pilipino ray makarelate na. Pero na ibang Pilipino nga naka-adjust na og haa sila karon din na pagkaadyo hilig og bugas pero ikaw galing og darhi ra gad kas Pilipinas, patay man sa ikagway bugas kay dili mo karma ka. Uy, da. Mao nang di jud magsilbi koy bugas agamo lagi sa kasako di ra tagbuwan di kay daghan man pud may buaw palit sa tag bugas tenapa may bugas te katong gipalitos niya ge jag matagag ping duwas bugas Goy ita. Okay, as usual. Kumbatay, let's go. Isong ko ng taga-ubay. Tama naman. Kamu ni taga-ubay. Tama, matinig.
Abot na mi. Ayo. Magandang hapon sa inyo, tagbay. Ako to ni kay Jagbuwa na. Sakit ang daghan guys kay mo na ni isuglod ni Minggoy. Dang. Mo na ni isuglod ni Minggoy ni kaugma. Ay mahimo kay lagan man babuja. Dai, dibaton ka man. Tira na kay ganggang naman nagisang at abuhan. Ay. Guys, mo na ni isuglod ni Minggoy guys ugma. Luwil mas Minggoy ugma matagtad na. Kaysa silingan mo makaihaw. Kaya sige maglayas. Udi gani makabayad kami kay gatos basak maglubog-lubog narabay bagong tinanom. Wala lang tapo ka na kayong balikan lang. Kaya taligsik. Pasidang. Lihot na, paspas. Nay mo nay. Ah. Gatay og kasing-kasing nay. Kani bang wag ibuak gaay-gaay na. Kani ba kani? Aha. Dili alam man ang ranggaada na kay arong. Juni arbug ata pa nang ubang tiri makapatay pa mig tawo. Kani kay gaay-gaay. Kanarang murag lami-lami dang namadanag siga. Pinahoy ra ba yung taon ning Mariano? Ito palabiin ang kabuktot ko. Magkaluon. Nahilama. Hilamon pa na ipod. Panapudang kay bilat ni mo ning bigli. Bilat ni mo ning sikilo. Wala na sapaw di. Kamera pa kamo magpagwapa. Siyempre na naipod. Oh. Putira baga jug batiis. Guys, magpaalam sa tang Minggoy guys kay ugma di naman kumutan-aw ni Ja kay di man kaya makakitang. Apat dyan bitaw nga na sakit kadugdugan so karon magpaalam na ta. Goodbye Minggoy. Minggoy. Goodbye Minggoy. Sorry ka Juming. Unsaan ta man sige ka maglayas. Bye-bye. Last na naman nato makitas Minggoy karon guys. Bye-bye Minggoy. Guys, giligo na ni si Jan. Ganahan man sa sig lapok-lapok. Munang arlapukan na po ni Jan. Bye, Minggoy! Luoy lamas Minggoy. Pero saan taman mo may dyan papila ni kalibutan nga. Padakon si Jan. Diyan ni kadako. Patjun. Sakit ko po sang buot. Pero na-stress naman gusto na nakisig. Gukod. Diyan. Na ba jay kabaskan na na ubos ja bago pa intaw nang tinanam jag adto kuno hay magdamak-damak di ba day may makabayad ja sinana na stress na kay anjag matus mga ladyo unja di nanja makitan ilimod na anjas mga nakita anja ihawon nila nga na ba mo nang is na decide na raman jud mga amo na lamang ihawon nga na agaban gibalig ja agaban namang isuwa buong ka lang guys dala gamang order nga saging from Tulets ahoy tabangan. Arbaku ako aju. Hala, dako jud bayran na di karon ni bugata. Tanawan. Tanama. Hoy! Hapit na mo. 3. Kulbaan tanan ni kabayan magkatanan ni sa kalibo. Hapit mo 5. Wangon jud magamay para masibin. Di lagi, so salige 7 ha? Okay, next. Ang magkuag saging guys, di ka magmahay, ari kang Tulets mo palit. Ang problema na nig-ijab ka dyan yung tinanong, galing na nubarot ka diin mo. Manuba, bugage ba kung kasadaw, kinawat pa na. Wala ginang majom na magklaro ta daan kinsa, matinga na ron migi. Sumunan na lain niya. Napailain. Ug na kaya hatod gid kapon ka na ni, kay murag na og saging mga taon na ni. Nabuwa ko daw. Ado daw. Wala daw, iparis na po ning Minggoy daw. Maingon. Nipayat magsaging guys, kay kuan lagas birthday na iparis ni Minggoy. Luwila mas Minggoy. Nilak na po na nanay ugma guys. Aso pakitas nanay ay. Hindi mo nang alaga. Ang atang dados nanay putlungkam lang. Na may kalingawas putlungkam. Tadi yung kalagawan. Na may opening na pos kalingawan mga basketball. Sugod na. Tay, ulit tawo nga ang gagaw ulit tawo. Yeah. Basig na ima ninguha. Okay ra ba ni wag tinguhaan ka? Sugot pa ka. Di na ka? Di na ko. Di jod mo mabuntas kay karabi kasagingan bad. Bad kasagingan ha. Napay mangga dito sa ilarang dako ag punuan sos bisan pagkit-kit nindog apil ag punuan. Why problema? Suka, nagdagang suka pod. Pila pa tong suka? 9 ta?
60. Di gang bayro na nimo 285 plus 60. Nakaiutang na 250. Hoy, bayari ba sa ko si mong utang ha? Ulihin daw gusto 50 lang. Kaya palit ang tanang tagbuwa din kada linggo. Saging o ujap. Ujap, bagoong Tagalog. Kaya saging o mani kanina ang bag. Mami, pinalit. Malis. Ano? Balisa. Limisa. Gawas. Saging o ujap. Ujap sa Bisaya mi, bagoong sa Tagalog. Ate Ruby, ikaw nagluto na nite? Lami ka adyo tin. Mamo ko lang ipagkabutan din. Salamat, Didi. Ate Ruby galuto na ni guys, lami ka adyo. Pwede nimo ini gusto ti. Ito, dahil ko din na maya na. Hello, lami ah. Job. Lami adyo, promise. Kan ba tira ka ni? Hindi pa kalasa. Kasi halo ani. Damay Sige. ni Man, taktura noon. Karon guys, samtang mga almidaring ujap na may challenge kay kining ujap na mo gikan pa ni sa Cebu. So, dapat ang atong sinultihan, mura sinultihan Ate Ruby. Uyap. Ako sugod. Oy, agalog sinultihan di sa amin magbinulanan ron. Mo try mi og kanang para sinultihan Ate Ruby ba kay challenge kay gikan gud ni Cebu. Ayaw, mi. Ansa man nas enjote. Uyap. Ako magsugod. Sugod. Asang ka lang. Lakaw na kay di ka sugagod. Among kanon karon guys kay uyap. Unya, suwaan na mo og saging. Ganun wala naman mo mutingog. Wala naman lagi mo mutingog. Hindi ka mao. Usa? Lagi gyud kaayo ning uyap nga gikan sa Cebu. Lain man kayo paminawon oy, mura man og kanang nanibag-o ko ba? Labi na gyud kung pare sa imong saging. Lain na sa imong tingog oy. Wala naman kaning tingog mas unsa may problema nimo? Di ko ka mao lagi pronounce. Ay, lami kayo. Ay. Lakaw na kayo. Lakaw na dari kay. Nagsugod na nga tong challenge kay lisod kayo og dili ta mo abot sa challenge kay pabayro lang ta og piso kada word. Tong lamdagan para maklaro gyud ang atong mga naong diri. Lamdagan nato ba kay aron klaro gyud ang atong kagwapa. Ana lamdag na ako ra man siguro naong ang medyo ngit-ngit. Kawawan tamo sa Cebu. Ayaw sa mag-practice. Tawaan tani. Basta mag-video lang po tayo ginagmay ba? Kaya mag-practice mi kay ini ka fully vaccinated na mo kay mo adto bayami didto. Aron dili sad tanto nga katawaan jud may taman. Ngayon wala naman mo nalingog dang. Ikaw ang judge ti kay kamang taga Cebu. Di say baka kon ko baka. Ngano mura man nga mura man kag bayot hinunter nga wa man kuning ingon nga utrohon ang imuhang tingog Di man mo good ang yun. accent naman. Imo lain tayo. Dito ko mo silbi. Bayad. Money down. Di, Sabi ko yan. Dili jud ko magsilbi mo ato sa syudad sa Cebu. Kay di mo pa dili man jud ko makasabot sa ilang instalasyon. Di makakuan. Di mo pa makahilwas sa ilang instalasyon dito mga gyud ba. Ija. Aho. Naanad man jud ko sa buhon nga dyan. Ako na nga may bala ko dito sa Cebu kay. Aron nakita ninyo si Ate Ruby kay siya may nagdala diri uyap diri sa balay mao nga nahuna ko nga mag-challenge mi ba nga nga mong sinultian ba. Pero mura maghilumon kaayo ang diha. Wala naman sila tingog-tingog ba. Tapos giaway kong likti tapos Ayaw mo pag-away kay dili na siya maayo. Kuya ti sabi. Kailan na ka ha? Dili na maayo na mag-away-away. Napa si Aisa. Ang At tuloy. ang papilon diri. Ay! Ikaw na may kuan karong mahuman nag-challenge. Ay, kay aron mahuman ang challenge. Ala oy di mura magpatig ako di ko kasuga ko din salina. Ang ikaw Rocky. Isa di mag-gyud. Nagtawa ba dito sa mami mo dito? Katawa abot ko sa ilati lang yung lugar sige ko katawa. Ag feeling mo gana mga katong murag manganta. Wait, isang puli mi tepe. Para maila to tayo gun sa dog na abot na siya ka. Jin kay sila mag Kasi abot gi. Lahi pag ila. Lahi pag ila. mo ba? Ang ilan gud sa Ate Bisa Ruby. gud sa inyo bay diha, bay wala.
Tumoy na magpinto tinong. Amiga, na, bye. Dili, guni nga na, bye, uy. Isuga, guni mo, bye, nga na ba? Suga ko ni mo bay. Ito ko sa bay bay kay nang ako. Bao. Lain nila si Jin. Nanti pa in English ang ngali ang galing ko. Sa English na naman ko. Kaguwang. Nga tayo, baw. Kabaw na na, alam mo ito. Inay. Inay. May nga pag gabaga. Medyo yung gabaga, dyan. May action. Inay, may gana. Agad na ni baw. Baw si mo kunot. Ang sabi dyan yung gawa. Balikat ba, may inay, ano ba? Inay. Yung dan. Hindi may gato. Baw ni mo, nandiyan yung mga malabot na. Ang sa atin pa ni baw si mo kunot. Inay. Murag hinadyan nga. Karamutan na po nila. Te, sa pulis ako te sa istoryahan sa usulti kaya gusto ko makahinamdam gani. Ato ko ila 2017 dugay naman kalimot na ko tano to. Hindi man juga dito sa liga nga na. Ha? Di ba kung kanang total did nga. Na takdan. Pero na mga Lali mga words nga mapakdag bubo ka ng mga ulod, mga mo de, guys, giulod na gyud ang akong mga tanong. ano ba? Aga ko lang tanaw. Ha? Nga, nabuwang sa langom. Nag-vlog ko giga. Pasa nga na ba yung nawara na ito, ma? Ang gabyaw! Basta, gipakas dyan, pwede taman.